back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyum sa Nagbangutan, Kasingkasing. Nag-short lang. Where? Kana siya. Gusto ko makaila diyan. Kana? Kinsa na siya? Si Janice ka na. Ang singer nilang Franco. Kinsa na siya, Sofia? Ha? Ang gusto kong makaila na. Pwede ba? No, ayaw! Oo, gano'n. Mauna ang singer ni Franco nga bana ni Kathy. Oh, yeah. Murag nakamayon ko na niya. Nagkaabot mo na niya. Nagkatakbo na mo. Uban kang Kathy, di ba? Yes. I remember. Ano? Nakagusto ka? Well, trip ko lang. Sa Angwa, Mascate. Ayaw lang. Okay. No problem, Sofia. Ay, tuan naman sir. Ay, ni Silo na. Kabaw ko. Mag-video kito. May panglubot sad. Na ano? Okay. Ikaw good, Mr. Greggy! What good si Aldwinda? Okay ra, the show must go on. Wala ko makita si Kathy. Asa ka? Well, ako lang magkanta-kanta, oy. Basig mo abot siya. Ingon sa ngingit. Niinit akong lawas ako na ino. Uy. Kanang migas. Makula si Janice. Asa ka sa paingon? Doon sa paingon sa resto. Singer kaya siya. Good. Napito ko na siya sa converte. Siya nga akong singer. Ay, basta beer. Sige lang kita aris restroom. Okay, makawas na ko. Hey! Uy, yes sir? Remember? I'm Mr. Ricky Martinez. Oh, yeah, I remember you. Kasi ka ba niyo? Ako na sir. Okay. Pwedeng napitan ko ikaw sa kong table? Uy, sorry sir ha. Sorry kay may gipaabot ko. Is that so? Okay. Sorry. Todd, can I invite you? Ha? Saan man sir? Sa akong birthday. This coming Saturday. Ha? Saturday? Yes. Uy, conflict man ko sir. May show ko. Oh. Pwede imong balibaran imong show. Pilay TF nimo dito. 3,000. Pagkuha imong puli dito. Papinsit lang. Teka. 4,000 para sa mong pinsit nimo. O ikaw, aray lang ka sa akong birthday. Ay, may kauban ra ba ko sir? Kinsa man? Si Franco. Ang bana sa imong amiga nga si Kathy. Mao ba? Kung Friday, okay ra sir. Pero birthday man ka nimo Saturday. Okay. Okay raman. I-advance lang. May problema ba sa kada adlaw ta mag-birthday, no problem. Sige, Friday na ko himo. Asa man nimo i-health sir? Ari lang dere. Okay ka? Ba? Okay kaayo sir. This coming Friday, okay? Talent fee nimo 10,000. Ihata nimo. TF nimo. Are you sure? Yes. Thank you sir. Kung makutinto pa kong plus bonus. Double the pay. OMG! Hala no? Unsa to sir? Double the pay. 20,000 na sir? Yeah. Oh my God. Okay ka? Yes sir. It's a deal. Oh yes, yeah. Thank you. Karib. Automatic down payment, 5,000.
Down payment? Ay, uya na lang, sir. Uy. Oh no, I want to make sure. Oh. Mudawan gidayon ko. Aron hindi na ka mudawat pag line commitment. Sir, mukumit gani ko, sir. Naagyot ko. Yeah, I know. Pero much better nga makahatag og down. Aron sa ingon na doon nantay binding commitment. Aron mo samot ang kung pagtuwa nga naagit ka, okay? Binding commitment. Yeah. Magbind-bind di ay. Hala, pero sir, kana bang basin ba og dili taste nimo ang ako mga choice of songs? Oh, okay ra ko. No problem kira na ko, okay? Sige, sir. Dawatan nga kung down payment, okay? Yamat ra? 10,000 ang i-budget na ko? 10,000 nga malabo? Oo, siya pa. Naginuto na ko nga naguntili. Iyang birthday. Pero, sige ba tiyo ni Kathy, no? Nga ako yikuha ni Mr. Martinez nga singer? Well, sorry ka na lang, Kathy. Trabaho lang to. Walang personalan. Tinuod ka, Mr. Martinez? Yes, Sophia. This coming Friday from 6 to 10 p.m. Okay ra? Okay kaayo, sir. Uy. Function room, function room. Estimated, pila iso diha sa inyong function room? Kuan, sir. Musod na og mga 100 persons. Okay, 4 hours. 4 hours, yeah. okay. O, pagkaon ka muna ibala. Ay, kung niya tagagamay nga priority. Suki ko ta. Hatago, 60,000. Okay na? Why problema, sir? Ikaw na good na, sir. Ipandam lang ang nindot nga sound system, okay? Ay, okay kaayo, sir. Pila ka tao, sir, aron maandam ang pagkaon. More or less, 50 to 60 persons only. Okay, sir. Wakid mo apa si Aldrin da. Doon na gito ka-date ang karaho. Oh, uy, may kotse. Hey, Janice! Oy, sir! Come in. Yato di ka. Oh, Hope. no. Thank you, sir. Magtaksi lang ko. Oh, come on. Don't worry. Harmless ako. Come on. Okay. Okay. Oh. Yato di ka sa inyo. Thank you, sir. Gusto na nga akong nainom daikati, bay Franco. Sakto yun nga, alas 12. Oh, mausad. Ah. Stusi na ba? Oh, lagi. Sakto na to eh. Okay na. Lagi, sakto na. Ato na ka, Oh, Tek. oh, daikati. Aron ba nga, makapahuay na kamo. Oh, sige ba? Ayaw, hamping. Bitaw, Tek. Ah. Salamat ha. Ah. Ulit na ka. Aron nga, makalugar namin si Franco. Oh! Oh, sama! Pabugha ko ron ni Franco o Tek. Oh, Wah! Pabugha. Ha? Oh! Sama! Si Noy Utik na tingali tong nagmotor. Nilara ka. Natug na tingali sila si Mama o Papa. Oh, shit! Sarah, naay na po ka. Nag-away silang Mama o Papa? Ano naman? Ma? Pa? Ngano? Unsa na hitabo, ha? Pa? Ma? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!